Igsoon ayaw tuguti ang imong kaugalingon nga mosunod sa mga lahi nga pagtulunan tud kay mao kanay makapatipas sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Tud kay kana nga mga pagtulunan nga dili iya sa Dios, dili kana makatabang sa tao. Tud kay kana nga mga pagtulunan binuhat lamang sa tao dinhi sa kalibutan ug dili kana iya sa kabubuton sa Ginoo. Mas maayo gayud igsuon nga malig-on ang atong kalag, malig-on ang atong pagtuo sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo ug dili sa mga pagtulunan nga binuhat lamang sa tao. Tud kay kanang mga pagtulunan nga binuhat sa tao igsuon, dili gyud kana makatabang sa pagluwas sa atong kaugalingon. Tud kay ang Ginoo dili gyud mahimuot niana. Apan kung atong tubanon ang mga pagtulunan nga gusto sa Dios sa atong kinabuhi, sigurado gayud nga ang atong kinabuhi adunay kasiguruhan. Tud kay ang Dios mahimuot man kanato. Maong sa kanunay igsoon ato gayud nga tumanon ang mga pagtulunan nga makapahimuot sa Dios sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Mao na igsuon ayaw tuguti ang imong kaugalingon nga mosunod sa mga pagtulunan nga dili iya sa Ginoo tungod kay mao kanay makapatipas sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Kung dili, tumana ang mga pagtulunan sa Dios aron mulig-on ang imong pagtuo ngadto kaniya. Amen. God bless sa tanan.